The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Philippians 4:11-13, For I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance, I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through Him who strengthens me. 2 Corinthians 5:18-21. And all things are of God, who hath reconciled us to Himself by Jesus Christ, and hath given to us the ministry of reconciliation, to wit, that God was in Christ, reconciling the world unto Himself, not imputing their trespasses unto them, and hath committed unto us the word of reconciliation. Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. For He hath made Him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in Him. Joshua 1:9, Have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest. Colossians 2:6-7. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Ezekiel 28:12, Thus saith the Lord God, Thou sealest up the sum, full of wisdom and perfect in beauty. Ephesians 6:12, For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. 1 John 2:4, He that saith, I know Him, and keepeth not His commandments, is a liar, and the truth is not in him. John 14:15, If you love me, keep my commandments. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung naapagitay mga sala, kini mahimo lamang babag sa atong paghahimuon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, as our SOP, we have to be filled by God the Holy Spirit by naming, enumerating, citing, and acknowledging our sins that we have committed today. By using the principle of 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And for you, unbeliever, the issue you are facing is not confessing your sins, it is faith alone in Christ alone. That's the only means to get saved.
And God has provided this means in eternity past. And so God's word says, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Therefore, in silence, let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, Diyos, nining grasya nga nagalihok sa among kinabuhi mo makaming gidala dinhi nining higayuna aron kami makapaymulos padayon sa tuon sa imong balang pulong nga mao lamang kalanon sa among kalag. Bani kami karon pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo, pagtudlo kanamo sa mga kamatuoran gikan sa imong pulong. Tangtang nga mga babag nga din sa mga nahuna. Salamat ning tanan nining among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among bisalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala nga nagasunod na ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, labi na kaninyong mga igsuon niya ni Kristo. Our fellow believers, welcome once again. Padayon kita karon sa tuon ning atong topic nga giuluhan og the Great Power Experiment. Okay? Una sa tanan, unsa man ang buti pasabot sa experiment. Ato ning labason sa atong panumduman kay mao man kini ang unod gyud ni ning atong gitun-an karon. Great Power Experiment. Kining maong doktrina wa gyud natagi kini og gibugaton sa mga igsuon tang mga Kristohanon. Mora og ingon ta, this is a rare kind of doctrine nga atong gituki. Unsay ibot pasabot ning Great Power Experiment? Well, ang pag-eksperimento sa dakong gahom, pagsuway sa pag-eksperimento nini. Unas tanan, sa di pa kita mo padayon, unsa may ibot pasabot sa experiment? Well, ingon nato kini sa in English, it is an operation undertaken for the purpose of discovering something unknown, nga wala to masayri, or of testing a principle, a supposition, or an effect. Now, kini kong pag-eksperimento, labihas pagka-importante kini sa atong pagtuon. Okay? In our schooling, this experiment is divided into lecture and laboratory. Now, kini doktrina nga atong giduputan karon also uses experiment. But in doctrine, this is only clarified. Duha ka power experiments. Una nini, ang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ikaw na sayo na mag-unsibot pasabot ni hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Kini latid, nagpatinaw kanato nga si Ginoong Jesucristo being a unique person in the entire universe, possessed two natures, nature of God and nature of man. So, ang kining una nga power experiment nga itong gitunan, bahin kini sa pagkaduha ka persona ni Ginoong Jesucristo. Duha ka kinaiya. Kinaiyang Diyos nun o kinaiyang tawanon. So, mao niya itong gitunan ang gi-eksperimentuhan kining hypostatic union ni Ginoong Jesucristo o ang ikaduha ang power experiment ni ining atong panahon
in which we live, which is called the church age. Okay? Now, without making an experiment or making this clear, kundi na to kini paklaro, di na to matinaw kini, dili ito makasabot ni ining mga doktrina, di ba? Again, the experiment is the tangible result of a policy nga kini tinuod. Okay? So mao kana nga gisod naman kini, gisuwat naman sa divine decrees sa Dios. And God already knows everything that's going to happen in the history of man. Mao man ay iingon nato nga iyang foreknowledge. So when we say great power experiment, we understand nga ang Dios totally knows everything sa tanan nga mga manghitabo, di ba? So mao na nga sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, if we consistently and persistently study God's Word, kita makasabot sa mga prinsipyo luyo sa bisag unsang doktrina. Sama niining atong itunan karon the great power experiment. So therefore, the noun experiment nagpasabot kini to bring about a desired result aron makabuot gyud nato ang atong sangputanan nga atong gitinguha nga makabuot, or purpose and the tangible results or policy. So mo kinahanglan ta og pag-eksperimento in order to make the doctrines very clear to us. You see, ang doktrina God becomes real as we continue to experiment by studying God's Word. Kasabot ka. Sumuna nga ato ning gipadayon kagahapon atong gibiyaan tong pipila ka mga punto nga atong giingon kanimo nga kini atong panahon sa simbahan karon nga atong gipuy-an karon. Nagsugod makini sa Pentecostes, pagkunsad sa Espiritu Santo, dito nagsugod o the church age was born. Ang kinsang mutuong Ginoong Kristo nga nasud ni panahon na nahimo siya nga church, simbahan siya. So mao na nga kita nga mga sakop na niining panahon sa simbahan have more emphasis on the individual privileges and opportunities kay besides kini atong panahon kini sa angay-angay nga mga kahigayunan o mga pribilehiyo, mga Bisaya, equal privileges and opportunities, o unsay nakapa-unique, nakatalagsaon niining atong panahon simbahan, mao ang pagbautismo sa Espiritu Santo. The baptism of the Holy Spirit makes this era unique. So mao na nga kita mga sakop sa simbahan, Church Universal. It's not important whether you are a Jew or a Gentile now. Kay kitang tanan, we are all one in the Lord Jesus Christ. Nomdom kas Galacia 3:26 o 28. For you are all sons of God. So our privileges and opportunities are equal in our spiritual living. Hinumdumi gyud kanunay. There is no more distinction between Jews and Gentiles. Wala na. Si Pablo, Hudiyo mo si Pablo. He was a Jew by race, right? But he was born ito sa Roma. So he was a Roman citizen. He was used by God, gigamit siya sa Diyos sa pagsaksi niya itong mga hintil.
hinungdan nga si Pablo was in the divine decrees to be so. Galatia 2:9 nagingon ka na nga si Barnabas o si Pablo miadto sila sa mga hintil. They went to the Gentiles. So, it's important to reach the stage of a developed personal sense of destiny. Mo man nga itong ma-develop sa panahon nga nagapadayon kita sa tuon o pagkat-on o pagtubo sa pulong sa Diyos. It is Bible doctrine that is very essential to a believer. Ito ginagi-emphasize. Kay kung wa kining pulong sa Diyos, unsa man gyud puruhan. Unsa puruhan? Mo gamit ang kita sa atong mga pagbati. Gusto? And by that, we are in trouble. And we're gonna have a confused life. Namaw na. Tinuyuan sa atong buot. Ato naman yung kanunay yung emphasize nga. Kung wala kay pulong sa Diyos, ang imurag yung gamito, ang imurag pagbati. Ang pagbati, wala may huna-huna. So, ang talagsaon din nga itong panahon karon nagipuyan mao nga ang pagbautismo sa Espiritu Santo. Yatagan unta kini og dakong gibugaton sa mga kasimbahanan. Sa ato mga igsuon kay kanang imong kanang baptism of the Holy Spirit kana nagpaila sa imong pagkahiusa diha kang Ginoong Kristo. Union with Christ. And we are given this equal privilege and equal opportunity as a new species, bagong binuhat. Ang simbahan, panahon ni ining simbahan, was intercalated, gisuksok ba? Gisalot lang sa dihang ang mga Hudiyo negatibo sila ngadto kang Ginoong Kristo. Kay ila manggi sa likway si Ginoong Kristo. Sila mga katawhan manunta sa Dios. Iya ni Ginoong Kristo. You see? So the church is a mystery age. Mo nagitawag og mystery age. The period of the great parenthesis ing nunta. Mo nailaingan ini atong panahon karon. Now, there are verses, na ay mga bersikulo that manifest that naagyoy kang there is a gap. Okay? This is the only age nga why kanang alinggatan nimo ang mga propesiya, wala. Only historical trends. Wala. Why mga prophecy niining atong panahon sa simbahan? Now, diha sa 2 Timoteo 3:1. In the last days. Now, note, this is not really the last days. Ang buot pasabot yun na historical trends. Maura na buot pasabot, only historical trends. Okay? Again, ang panahon sa simbahan has never been known in the age of the Jews. Wag nila may bawi. Now, the Jews did not know about niining atong mystery age nga simbahan. The church age, kini atong panahon simbahan, gisok-sok lagi, gisalot lang sa tuyo nga kahatagan ang harianong panimalay for our Lord's third patent. Unsa may ang ikatulo nga patent? Ang iyang pagkahari sa mga hari o sa iyang pagkaginoo sa mga ginoo. Okay? King of Kings and Lord of Lords. Now, of course, naalay usa ka propesiya nining panahon simbahan. The only prophecy of the church age is in regard to its terminai, ang kahumanan o kinutuban nga unsa
the baptism of the Holy Spirit, and the rapture. Rapture, pagsakgaw. It is the omnipotence of the Holy Spirit that gives church-age believers the power. Isi mo ni nagahatag o gahom kanatong mga magtotoo. Ang pagkalabang makagagahom sa balaang Espiritu Santo. Mo ni nagahatag kanatong mga magtotoo sa gahom. Now, ang kalampusan sa espirituhanong pagkinabuhi sa magtotoo, nag-agad lamang kini sa iyang pagtuman. Pag-execute niya ni ining great power experiment pinaagi sa pulong sa Dios. Unsay nga sa atong divine atmosphere karon? Nga atong royal palace, the protocol plan of God, the power sphere, God's power sphere, unsa man. Unsa mangahan sa atong divine atmosphere? Ginganlan kining operational. Ang iyahang Hesus Kristo sa iyang pag-ani, sa unang pag-ani, ang divine atmosphere nga ang ipuyan sa iyang prototype divine atmosphere. So alang ka natong mga magtotoo nga nasod nining panahon simbahan, ang divine atmosphere nga atong puy-anan, our residence, is called operational divine dynasphere. O kining maong dapit nga may gahom sa Dios, mao lamang kini makapalig-on kanato, ingnon ta ugmad sa atong pagtuo, paglaom, pagsalig ngadto sa Dios. You see? Og of course kitang mga magtotoo nining panahon sa simbahan ayaw gyud kalimti. We should never forget sa mga butang nga nagpangitabo kanato niadtong panahon nga atong gihimo ang labing mainungdanong desisyon sa tibuok tang kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. The point of salvation, kung giiskutan ini. Kay, of course, ayaw nagkalimti ang mga benefits, ang mga kaayuhan nga atong nadawat sa panahon nga labing manungdanon sa tibuok natong kinabuhi. That was the most important point in our life when we made the most important decision to believe in the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior. Salvation benefits, inomdom ka ba? We are in union with Christ. Pinagi sa baptism of the Holy Spirit. Naiusa na kita. Nadugtong na kita. Bahi na kita kang Ginoong Kristo hangtod sa wala na katapusan. Pinagi lamang sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. Mao na ang union with Christ. And that is eternal. Now, unsa pa nga kita nahimo na tang bag-ong binuhat, born again. Okay, naman na sa John 3:3 o John 3:7. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Na, o niya mingon pagyud si Ginoong Kristo diya sa Juan 14:6. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Na, nya, way lain nga manluluwas si Ginoong Kristo ra. Diya sa Acts 4:12, ang siya gisulti. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Unya, unsa pa ang mga benefits nga itong nadawat? Kita isipan na. We have been imputed eternal life. Unsa man ang basihan nimo ni John 3:16, popular nga bersikulo.
For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Ikaw nga midawat na mituo kang Ginoong Kristo, giisipan ka na, inungutag, gisuluban ka na sa eternal life, kinabuhing wala na katapusan. So that qualifies you to live with God forever. Isa pa, nahimo ka ng sakop sa rianong panimalay sa Diyos. You now become a member of the royal family of God. Isa pa, you became a child of God. Anak ka na sa Diyos. Ang tanang mga magtotoo, mga anak na sa Diyos. O dili na taga kalibutan, taga langit na. Citizens of heaven na. Ay manani mo mabasa na des Philippians 3:20, all believers are citizens of heaven. Isa pa, ikaw gideklarar ng matarong na sa tubangan sa Diyos, justified. You are declared righteous. Na matarong ka na. Dili ang tawhan ng pagkamatarong, kundi ang pagkamatarong sa Diyos. Giisip na diha po, gisulob na diha nimo ang perfect righteousness sa Diyos. Kung tanaw ang Diyos nga mahan kanimo, dili na ka hinon ta hinukman. You are no longer condemned or judged, but justified, na matarong na. Unsa pa, ang imongan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life. That qualifies you to live with God for never to be blotted out. Di na mapara ba? Imongan, to na dito gisuwat na, napatik na dito, na lista na. It's already found written in the book of eternal life. Sa karniro, Lamb's Book of Eternal Life. Unsa pa? You are automatically entered into the plan of God. Na, ikaw nga midawat na, mituo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas, automatic ning sod ka na sa plano sa Dios. And you are now covered by the grace of God. Gikan ng panahon na hangtod nga kuhaon ka na sa Dios. Gikan ning kalibutan na. So mo na, pipilan lang kadtos mga benefits nga imong nadawat. Ayaw na gyud ang kalimti. Kay mao kana ang atong na panag-iya og di gyud nimo ikatandi sa bisag unsang bililhon pang mga unsa pa mga hamili ba, mga minungdanong mga bililhong mga butang ng kalibutan na. Huwag yun, di yun kita. Kumparar ni mo niya ng atong na panag-iya na. Ingon nga mga anak sa Diyos. You see? How important you are to God now? Okay? So karon kay magtutuo naman ta, we are now saved by the precious blood of Christ, then na pilit na tang musunod sa mando sa Dios nga atong pagabuhaton ni nangaluwas naman ta. Mao na nga segundo Pedro 3:18 nagamando nga patubuon na ta diha sa kaybalo grasya ni Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow. Unsaon man pag-grow? Kini nga itong ibuhat. Usa kini kapagi. Pagtuon sa pulong sa Dios. Pagtuon, pagkaton, pagtuo, o paggamit sa pulong sa Dios nga itong nakatunan ngadto sa tanang bisag unsang circumstansya sa itong kinabuhi. That's why I've been telling you, I'll tell you again, the Word of God is second to none.
mao kini ang ingnon ta spiritual oxygen natong mga magtutuo nga kun wa kini wala, we cannot survive. Mao na nga kita gisangkapan sa tanang mga logistical grace support sa Dios ingon nga mga anak niya. So we are now believers in time. So 2 Peter 3:18 ayon na nagkalimti. Sundo nato kini aron kita makakabuot sa atong tumong our goal as believers, which is spiritual maturity. Kung naibaw na punta nga dunay tulo ka ang sa spiritual growth. Una, baby believer. Ikadua, adolescent believer. Ikatulo, mature believer. Mao na atong tumong. That is our ultimate goal as believers, to reach spiritual maturity, which is the stage where we can have capacity for life, capacity for blessings, capacity for love, all those capacities. Mao na ini kahumani atong kinabuhi dinis kalibutan kay ga-prepare man lang ta sa atong umaabot nga kinabuhi hangtod uban sa Dios din. Karon, this is the preparation time. Gi kanang pahuwam ra ning panahon nato, gipahuwam ra ta sa Dios. But kini atong panahon kinahanglan ato kining lukaton. We have to purchase this time on earth. Purchase time. Because the days are evil. We are purchasing right now. We are purchasing the time. We are not wasting time. We are making up. We are purchasing the time because the days are evil. Okay? Na ini kahuman. By the way, ini nga itong panahon, believers in time, doon na tayo duha ka kapilian. We have two choices. Either we wish to become winner believers or loser believers. Kinsa man yung mga loser believers, mga magtutuo kini nga way pagtuon sa pulong sa Dios, way pagtubo. Okay? Therefore, ang ilang kinabuhi gasubay lang gyud sa mga kanang paagis kalibutan. Okay? Kinsa gidumala ni kalibutan na? Si Satanas. Itugutan siya sa Dios. That's why there is that so-called spiritual warfare na igubat ng espirituanon. Dali sa puwersa sa Dios o sa puwersa ni Satanas. Mao ni gitawag sa doctrinal term nga angelic conflict. See? Na panagbangi kita papilion ang atong pilion ang puwersa bang Satanas o puwersa sa Dios. It's a matter of choice. So, yatagan kita og kabubuton sa Dios. God give us free will to choose from any of these forces. Muna nga, inikauman sa atong kinabuhi ng kalibutana, nga taguwat ra, then kuhaon ta sa Dios o mahumana ang atong tahas o plano sa Dios sa atong kinabuhi. So it's either kuhaon ta physical death or the rapture, ang pagsakgaw. Ang ibaw kana kung sa ibot-sabot ng pagsakgaw, rapture, mao ni ang sunod nga schedule sa Dios nga iyang timetable niya ni sa iyang nasod sa iyang divine decrees o na nagigahin ng panahon nga kitang mga anak sa Dios kuhaon na tagikan ning kalibutan na. Okay? Sakgawon tamo na inganlan o pagsakgaw binisaya na sa rapture. Okay?
So it's either kuhaon ta sa Dios by physical death or the rapture. Mao ni phase 2. Nakaron, igadto nato sa eternidad, phase 3. Kita mga believers in phase 3. Revelation 21:4 on sa may gingon. God will wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more tears, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. So there you are. Adto na ta sa eternidad uban sa Dios hangtod sa wala na katapusan. So mo ni atong gilabas lang ni sa atong panunduman kay menong danon kini mga butanga. So karon ni ata sa panahon sa simbahan og papuyon pa kita sa Dios nining divine sphere which is operational. So, success of a believer's spiritual life depends. Nag-agad lamang sa atong pagtuman nining great power experiment pinagi sa pulong sa Dios. So, operational divine sphere is for church-age believers. Apan ang prototype divine sphere ingnon ta nga this is the facsimile or photocopy of the operational divine sphere. So, diya sa John 3:34 ang sagisulti, for He, the Lord Jesus Christ, who was sent by God, speaks the word of God. Si Ginoong Jesucristo in hypostatic union kanunay gid siyang nagapuyo didto sa iyang prototype divine sphere og napun-an gid siya kanunay sa Espiritu Santo. Mao na nga kita gimanduan sa pulong sa Dios ingon nga mga Kristohanon, mga magtutuo. Efesos 5:18 unsa gisulti, be filled with the Spirit. Pagpapuno sa Espiritu Santo. Kunya Efesos 5:1 ug matras kagamay nag-ingon po be imitators of Christ. Magmaawaton kamo kang Ginoong Jesucristo. How? Unsaon man? Do you know how to be imitators of Christ? Ibaw na ka. Ikaw nga may doktrina na makatubag ka na nining pangutana. To be imitators of Christ, the only way is by first studying and learning the mind of Christ. Asa man ang bersikulo 1 Corinthians 2:16. So ay nakalimti. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. Then, sa imong pagpadayon sa pag-angkon sa hunahuna ni Ginoong Jesucristo, as you continue persistently and consistently, then you develop virtue love. You develop humility, etc. O ikaw maokupado kang Ginoong Jesucristo. But the only key to be occupied with Christ is to be occupied with Bible doctrine. Nga karon kining post-salvation epistemological rehabilitation nagatuyok-tuyok na, nagalibot-libot na diha sa imong panimuot. It's already circulating in the stream of your consciousness. So anha maugmad, ma-develop ang imong virtue love, ang imong pagkamapaubsanon, o ang imong pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo. Inumdumi kantong definition sa Christian way of life. You remember? The Christian way of life is a supernatural way of life. Ang kadaghanan mga bagang duot sa atong mga igsoong mga magtutuo gid sila alamag. They don't have any clue nga the Christian way of life is a supernatural way of life. Og tungod kay supernatural way of life man, kini nang hinahanglan pod og
supernatural way of execution. Pinagi sa unsa? Paggamit sa faithless life o sa pagkinabuhi na with the divine viewpoint lifestyle. Kini nga itong ipangisgutan, kini mga terminologies, mga doctrinal, kini. Tingali, ang uban mo ingon lang, manas Biblia ang ilang ipanggamit ng mga pulong. Wa, tinood, wa. Apa na mga prinsipyo din anan mo makita. Gikan kinis pulong sa Dios. This is one way, grasya sa Dios nga nagpahimos ta nining mga pagiha kay gi kanang disenyo kini sa Dios nga masabtan gyud nato ang Kristohanong pagis pagkinabuhi. You see? The Christian way of life is not a joke. God is dead serious to His Word. Mauna nga we have to be dead serious in studying God's Word. So timan din na supernatural way of life kining paagis pagkinabuhing Kristohanon. So atong pakanon ng atong kalag pinagi sa pulong sa Dios, wa may laing kanunon o may laing pagkaon sa atong kalag, ang pulo sa Dios man. Ang tao dili mabuhay pinagi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios na manas Deuteronomio 8:3 pod. So Bible doctrine can only be effective in the life of the believer if that believer uses metabolized Bible doctrine. Metabolized. Gi kanang galing na sa Espiritu Santo. This is the work sa ministry of God, the Holy Spirit. He metabolizes the Bible doctrine that we learn as soon as we put our faith on that particular doctrine. Sa diha nga imong tuuhan, diha mulihok ang Espiritu Santo sa pag-metabolize niya na. It is God, the Holy Spirit, who can only metabolize Bible doctrine. Dili kita. O tayo mahimo. Ihimplo. Nayahong ihimplo ang ihatag nimo. You have a freezer in your refrigerator. But it is not working. Nga naman. Wa may kuryente. No power. Exactly the same analogy. Ice can only be produced by the freezer if there is power. Basta? Kung ay kuryente. Therefore, ang power is necessary. In the spiritual realm, the power of God, the Holy Spirit, is necessary. Therefore, doctrine that is not metabolized, why pause? Dili mapuslan. Useless in our spiritual life. It has no spiritual value, no spiritual validity. It is only metabolized doctrine that is useful. Kamanin na. Ayaw ginagalimti. So, makapito lang mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 8. Nagaingon ka sa in English, you shall receive power when the Holy Spirit comes. Namungutan na katingali. How can we have this power? Tubag? Pinagi sa imong pagsod, pagpuyo, diha sa imong operational divine sphere. How? By using the principle of 1 John 1:9. Rebound. Kaya every now and then kita makasala man lagi kay niya pamanta sa atong kinaiyang makasasala. Gusto? No. Wa may pure o perfect nato. Kaya na pamanlagitas kinaiyang makasasala. Kung wa ka lagi pagtuon sa pulong sa Dios, ang modumala sa imong kinabuhi kanarag yung gahom sa imong
kinaiyang magkasasala nga sigig tukmo nimo sa pagbuhat ng mga sala. Na mao na magnudnod nimo sa kapildihan. That is Satan's agent. Kinaiyang magkasasala. Di na kinahanglag kuhiton ka kay nanagod na sa atong lawas. Kinaiyang magkasasala. Mao ni culprit. Mao na magsigig, dumbol ka na. Lasi, andar na, buhata na. You see, nas panahon nga musugot ta sa tentasyon, then, mao na, makarnal ta, o mao na, kaya anak mo ta sa Diyos, pantunon yun ta niya, disiplinahon yun ta. So, ang imong pagsuod sa divine atmosphere is through rebound. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Inumdum ka sa dihang namatay si Ginoong Kristo dito sa cross. Namatay ra ba siya kaduha? He died twice, physical and spiritual. Unsa may nakaluwas nato niniduha? Physical or spiritual? Of course, spiritual. Now, inumdum ba ka sa dihang ang Diyos mi kanang paimangno nila ni Adan ug ni Iba? If you eat the fruit of this forbidden tree, mukaon gani kamo ni ining bunga sa gidili nga kahoy, surely you will die. You will surely die. Tinuod ba? Tubag? Of course, tinuod. Mamakak ba na yung Diyos? Tinuod. Apan mo man sila mo sarasay diya, hagba sila. Man. Of course, dili lagi ang bot pasabot, dili physical ang kamatayon, kundi spiritual. Kay, paminaw, doon ay duha ka matang sa kamatayon. Two kinds of deaths. Ang una, spiritual. Unsa man ni? Christ experienced this samtang siya nagabitay dito sa cross aron sa pagbayad sa atong sin debt in full. Iyang kumplituhon gyud, total gyud iyang pagbayad sa atong utang sa sala. So mo to yung experience ni Ginoong Kristo dito sa cross. Mo to spiritual. Mo to nakaluwas nato. Ang ikaduha, physical. Dito sa cross, unsa? He commended His Spirit to His Father. Iyang gitunggian. In manos tuas, commendo Spiritu meum. Iyang kanang submit, iyang commend ang iyang Espiritu ngadto sa iyang langit ng Amahan. And then, namatay siya physically. Basta, not a physical death. So, duha ka klaseng kamatayon, spiritual and physical. Our Lord Jesus Christ, while hanging on the cross, used the power of the Holy Spirit. Iyang gigamit ang gahom sa Espiritu Santo. Ato ning ipadayon ugma. Okay? So, dinhilang una kita mo huno ug ato ning padayon sa paghisgot ugma bahin niini. Samtang si Ginoong Kristo nagabitay dito sa cross ug daghan pagitag pagatunan bahin niini mga butanga. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain na sab ngay gayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat sa imong tudlo kanamo og dugang pangkamaturan. Bali kami sa among pagbugbuwag ning adlaw, di kay kami sa mga kabilingga dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat nini ang Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Kristo.
Amen.